Kumbate, mga kapaglaom, ganiha, buntag, sa elementary, karon high school na po, unya, at ito na po ta, dito sa senior high. Lubos-lubusin na natin, mga kapaglaom. Kumbate. Gina, kumbate, Diyod, ang ataong mga kaisunan nga madasigon kaayo sa paghatag o pagboluntaryo sa ilang panahon sa pagserbisyo sa komunidad. O, kini ang mga ibong membro sa Adventist Community Service dinhi sa Talakugan Chapter nga kanunay nga nagaserbisyo uban sa mainiton nga kadasig dili lang sa usa ka higayon kundi sa taas nga panahon o kami naga kahibalo usab sa atong tanan nga mga kabatanunan nga unta moduyog ug mapartisipar no ining atong pagkahin og panahon alang sa pagserbisyo sa atong komunidad. O maokini ang Adventist Community Service in his Talakpun Chapter.